3, 2, 1. Palakpak ni Anting Azuling! Ayun na, palakpak ako! Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Once again, happy birthday po, Sir Ben. Sapay ko mga rod, atas 60,000 mo na nabilang ko. Ang pautang ka man. Baka magbayad linting no bigat, sir. Ayan, so, ang request po nila, Tagalog. Nabubuya po sa amin sa Facebook. Nagriga mo kami po. Ilocano jokes po kasi kami. So lalakan na lang po namin ng Tagalog kasi hindi po kami makasalita ng maluloob na Tagalog. Maluloob nga! Maluloob! Ginaunog! Malalim! Animal ka, maluloob nga! Maloob! Malalim na Tagalog ko Ay, na. sorry. Napintas ka mo't suling nga madamot tungtungan mo. Ayan, so, ang mapapanood po ninyo is Ilocano jokes. Pero wag po kayong mag-alala, magtatagalog din po kami, basit lang, kahit konti lang po. Kasi kung Tagalog po ang sasabihin po namin dito, hindi po namin ma-concentrate kasi wala po talaga kaming kawadwadan Nariga. Walang kawadwadan. Ayan, sakbay iti amin apo, kablaawan mi man apo, iti apo barangay captain, no adatoy man apo, naimbag nga malum, Ayan, naimbag nga malum apo captain. kapitan. Ayan. Kaya dagiti nalalaing, natatamkeng, Nga. naatidog, nga, pulis. Pulis. Barangay pulis apo dagiti CVO. Dagiti makasisirap apo, ti costume na. Ang kayo tumututok apo, di tayo spotlight, tani, nasakit ti mata, data narangrang nga kulay green. Pero sige, bigyan po naman natin ng isang masigabong palakpakan ang ating birthday celebrant. Ayan ako ni Sir Ben. Nangantay na po, nga mga kayo pa'y managpalakpak at palakpak kayo mag-ang. Wait. Hello! Hello! Ay, nabsog na suling. Dapat energy po tayong Oo, lahat. energy, oo. Kasi sana all na nga lang, di kami pa nangan. Kaya so this time, Oo. so syempre, pupunta kami dyan sa mga mesa nyo para hihingi po kami ng mga birthday greetings. When lalaingan nyo, adamat ti partisipasyon nyo ako. Ti kapintasan kano ti message, Mga adati premium na mag-agapo kini Sir Ben. Kani giawit na kano yung ulo, ti lechon, ti baboy. Ayan, ni apay yan, ang kayo lang, aglilisi kayo mutan. Ay, dapat ada plastic yaw. Ata si plak ko guys, aglilima may isa. Dagiti friendsters tayo dagito. Ay, oo, sige. Mga best tayo, dagiti supporter ti Oo. Suleng Daos Band. Nakamutis. Oy. Amo na tigrin Oo. Ayan, so hihingi kami madam ng message para kay Sir Ben. At ang kinadong akinnan mo, awan na among ngay baga. Alay, sige, mag-message na madam. Wala na ako masasabi. May kalanakipangan. Birthday! Ajay lang. Nagatitog may sayilo pa. Ikaw, madam. Happy birthday, kuya. Long life. Ajay lang, manag. Nag-atidog mo, tayo pagpagay, pare-parehas ko yung mga happy birthday. Sige nga yan, tay. Happy birthday, kuya. Listo ka. Sana all nanti, si Magsisita ka James. sa tagita. Picture pa ka. Nag-message ka pa. Ag-message ka pa. Nag-message ka pa. Message pa. Bulabugan ta ka Happy maglaan. birthday, Kuya Ben. Sana good health. Sana good health. Good health ko lang latan ang. At apay la sana na. Darso. Damdaman May tao. kusurasan. Aray ko. Sao ka pa yate? Ako? Agsaw ka ba? Nakapicture. Sao ka? Hello. Hi. Pare, happy birthday! Salamat dahil na-invite mo kami dito. At sana madagdagan pa yung 60th anniversary mo, pare. Thank you. Birthday! Na, hinamutin nyo ngayon na dito. Narongsen ka ba? Anniversary ka no? Di ba? Nakaw ka mo.
Ay, dito, ay, tikwayan ti... Barangay Councils. Ay, kini Apo Kapitan. Siyempre, muna tang damagan ni Apo Kapitan. Okay. Ayan, sir, naimbag na malam mo. Mabaling kami, istrubon na kabuhit na panangan mo, Mabaling na kami nga, kandi message na di birthday, celebrate kayo. Pare Ben, wishing you all the best on your birthday. At sana marami pang taon ang iyong buhay. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Happy birthday, pare. Ayan, palakpakan tayo Apo ni Apo Kapitan. O, isturbot pa, hindi pa nagbuyabot, tingiwa mo. Pinya ti wish mo, kaya na ibang ang pinapo barangay, ay kini Sir Ben. Happy birthday. Adi na, nagalukang ka na. Ayan. Piyak nga na sa arrival of Kagawad Cosway. Palakpakan tayo Ayan, na po. palakpakan tayo Apo ni Apo Katawag. Crossway. Ayan o, back to you. Back to you, karunan. Ituloy mo. Bahala ka sa buhay mo. O, si Kamal. Ag-message ka mo dyan ti birthday celebrant. Inapuram, isubo asubo, tatay, tingamalayaw, ti kabalyo na talabay mo. Happy birthday, Erin. Di ba'y nagtarusan, agngal-ngal-ngal mga sasaw. Si Uncle nagsisimpo kang mga katabakwang. Pinanagan niya. Piling, ano, piling. PJ, anong message mo kay Sir Ben? Tagalog. Reverend, happy birthday. O, English pa yun, happy birthday. Sir! Nakikipay, makakikot! Pare Ben, more wishes birthdays to come. Nakaroon siyang gusto ka. Pinapuran mo, mabisipan. Dito kayo, Dito na kayo, madam. Hello, madam. Mabalinda ka maistorbo? Dam. Hello po. Hihingi lang po kami ng message para po sa ating birthday celebrant. Sige, madam. Magkalgal ka, be. Matarosam na yun. Apay no ingal nga lang kan madam, tas ikaktil mo. Blessed birthday, Bayaw, pare. And many more birthdays to come. More. Thank you. Happy birthday. Ayan, Happy birthday. okay. So, papanantapay ngay nga banda, ijay nga banda. Tingin bakit ngay. Ay natamok, figure dato nga nakatugaw. Tao mo gayam sulen. Pasila nga baka. Kung nakikiyo mo, gamin ni kita makalakaan, kalaan si Sidda, tahayt na. Antay, ano ti message mo kini Manong Ben? Happy birthday to you, Ben. And many more birthday to come. Nabimpintas pa yung misis natin, Santo Niño, kung si kayo. Inatiw na kayo. Natin na kayo dati, Santo Niño. Ay, nalalaingag sao. Ay, Nag-imar dati nga Santo Niño niya, tapati rin. Apan ta Jirwar? Apan ta Jirwar na ta. Uy, nagadupay bisita mo ti Jirwar ni Babalik kurang kayo ka na ni space tayo dito yung unag. Ayan, so dagiti kayo naapot mga pila kayo tinapo, mabalin. Wow. Well, adupay handa na basta ibatsanda kami. Ayan, so this time po, ayan, dumawat kami kumahapot partner may ngam kas na busy kayo sa Busy na pa yung mga mangmangan. Mangmangan kayo pa, so mangirok noy kami pa apo iti Ilocano song para po sa inyong lahat. Ayan. Dato'y apo, dadya request nga bukol-bukol. Ay, bukol-bukol. No, Tagalog version. Tagalog version sa request na ti Tagalog. Ako rin ka tasalud-sudo man tag ito ni Oh. Ingati kay kaya mo nga imulmula nga bukol. Balatong. Si kangay mo, madami niya ti kay kaya mo nga imulmula. Nakaparayungan na dyan. Bukol. Hotdog. At Ay! Apay, ada bukol ti hotdog. Dipindi na. Sa dinloya nga planeta naggapwam. dipindi na hotdog ingin. Jangan ka nang mga hotdog at bukal na mo. Mano bukol na. Duduwa. Talan, madam. Talokin niya ti bukol na rin hotdog nga mulmula. Apay natalumaw. May kalo di tukak-tukak na. Alay, Si kangay mo, Madam Pink. alay, nakapicture mo mo. Ay, Saus! Paano nga puti ay ang ibos mo? Kasla mo na kirog na lagdaw, taruka mo. Ingati kay
kaya mo nga imulmula nga bukal. Tarong. Mano ti bukal ti tarong. Manuti bukal ti tarong. Ay di amaw. Inya ti kaya mo nga klase ti tarong. Di maratitag yun yung nagpupukal. Di ba Pasen ay nitip. Tip. Oo. Asi di Kulati kulati. kaya mo nga luto nga ti tarong. Ay tuno kaya na negro dato ya. Nangisip. Nangisip Ang kaya mga na. nilabusan na dada. Wow. Nagkimas nga idumudum dada na nilabusan. Nagimar niya luli na busa ka nagimar kay sapli-sapli ti bugong. Wow. Alay, DJ Mal. Dita. Oh, Di jay. Jay ni. Gato. No yan ni mulmul-mulan da ka. Si kakay mo tantay nga ti kaya mo nga imulmul-mula nga bukal. Iklog mo! Apay ada iklog na ada timbukol na ti iklog. Hindi ka mo no taga Rosales na dagito. Sa bali ayan da. Ay abala yan na dagya da ka no timbukol na di hotdog. Dapat ada mo bukol na di iklog. Mati ti panono da dagito. Naka-green tayo. So, green. Minded. Alay, dati na po si kanta nga bukal-bukal Tagalog version. Inya ti Tagalog ti bukal. Buto. Na! Inya ti Tagalog ti bukal. Buto. Buto! Kay Ilocano ah. Iso parang pronounce ko. Alay, sige, maestro. Ayan, habang pila kayo apo nga mga agdunod kayo pinyamay, tado apo ti masuro yo. Paglay surat yun to, ti module yan na yo. Pero sige, happy birthday, Sir Ben. And we are the Solang Daos Land from Urdaneta City, Pangasinan. Ayan, ay pag kinagasat ka malit kayo amin apo nga labas na. Kung puti ang buto, Bisag dayta. kung puti ang buto, Na kung puti ang buto, tagu-utso dayta. Tagu-utso. tagotso inyo na yung buto, Na inyo nga buto ajay, mo iklog ko na lagi na tayo niyang nalabaga tirupa na. sa malay. Sige. Kung puti ang buto, Tambo-tambong. Tambo-tambong. inyo din Tagalog dito, puto Bilaw-bilaw. Ibaga pa. Kung nagriga mo kami, nagadong electric na Tagalog mo kami. Turo-turo niyo mo ti utak ko. Kung puti ang buto, Bilo-bilo. Nana. Kung maitim ang buto, Negro dayta. Nangisip ko naman. buto. Sige ulito. Kung Nangisip. maitim ang buto, Takik kaldeng. Ingay ka raw, tinangisit pasas ko nam. nagkulo ka. Alay, sige. Hindi ba kasaluhin? Ulitan ka. Girog-rogay. Tagalog version. Raw nga bukal, tambo-tambo. Kung mapula ang buto, Kalkalpas na dayta. sa balik ay magpangam. Mapula ang buto. Kakalkalpas na ah. Bugbugayo. Ay, bugbugayo. Kung maitim ang buto, Nalpay dayta. takip Kaldeng. sa balik mo na magpangam. Kung makislap ang buto, Ne, aguray ka. Sa lunsudin ta nagi dyan. Nagmulmulang di hotdog. tas ka na itlog. Ang Neng. No, nakislap ka no. Jay buto. Inya day jay. buto. Si kakaruti kayak ko line. Kapay talingay. Nakapig. Nakislap ka no nga buto. Inya day jay. Bukal. Ukol. Takang sabol at ilulugbog mo ukol. Inyaya tinasilan ng bukal. Si kangay mo madam. Inya dinasilong nga bukol. May sabo na gito. Nagtakadwaan yun na utog takarkarmayaw. Ang rupa ukol. No, kung makislap ang buto. Bukal. Ukol. Hindi na nga sumangon ni tatay na kompasi. Naitip ba rin ta? Ada aja ti Ujen. Dito yung kasuling. Kung matigas ang buto, Manarimaan dayta.
buto, buto. Sige. Kung matigas ang buto, Ay nyo, dayta nyo. no nasilap na bukal, Kamatis. kamatis dayta. Ilocano lang sana. No nakulog siya'y bukal, Ibong dayta. no nakuti jay bukal. Sikog dayta. Wow, sikog na Sikog. so. Nga, tayo nga babae, sikog nga babae. Ang kami agad-agad nga masikugang. Puray damagang ginantileni. Auntie Lenny, welcome to Jollibee. Damagaw. Dito tangag sa lutsod ni, walang pakialam dito, yung lamo. Si Kangay Ante, inya day jag kuti-kuti nga nagbukod. Ay, virgin. Baka Tagalog. Ay, Tagalog ka, madam. Ay, Ilocano. Si Kangay Ante, nalpas kayo nga nanganan. Ay, nalpasan. Inya di nagkuti nga nagbukod. Di na mo ammo. Jibanger. Diyan. Alakay. Ay, dati na uncle. Inya di nagkuti nga nagbukol, uncle. Di nakuti nga nagbukol. Patangging nyo. Ay, batanggin nyo. Ay, alaay. Alay. No nakuti jay bukal, makatugtog-kal. No muraw nga buok o banday ta. No nalamoy nga buok na ato'y dayta. No naunat nga buok naribanday ta. No kulot nga buok. Ay, tagito ini barangay tanod nga nagagagot ti pagsaludsudan ta. Uncle. PJ. PJ. Inya dagiti kulot nga buhok. May agulot ka ite. Inya dagiti kulot nga buhok, Uncle PJ. Ang ka nga babaeng. Inya di kulot nga buhok. Kulot na buok ang kal. Ibaga abdarat akong sinsyam. Urumot ka no. Apay kulot di bagay. Apay kulot na ta urumot mo. Kulot Siga na ingay. Ay, Hinarin niya. ulnat. Apay kaon na mo. Kasi siyempre rinabi tayo ang tugtog-tog. Inaldaw ko naman. Di pa nang ipipit ko akas di may gulbuyod, mabinpin na. At yung niya kawan. Apay at awan. Agreg-greg. May apay ang pamarot. Kalatiksaks ng manok ka dapat. Awang lagay manok. Di manok nga agtungro. Kasi Ang pamaro. ang pamaro. Agreg-greg. Agreg-greg. Ay, ang dasakina. Wag. Amot sa kinataw Niya. ang cancer. Nay niya mo tatawag mo nagkanser. No kulot nga mo. Natural dayta. Natural uncle. Ang urmot. No nagatel nga bukal. Bagas aba. No nagagatel man nga bukal. Urat dayta. No naburtong nga bukal. Tukak-tukak dayta. No agoy uy-uy nga bukal. Alay, agoy uy nga nagbukol. Lagi ito hilat pa di pagsalutsura. Hawan sa malay. Alay. Pahingay nagtatali ko. Apa, gitutudo ka. Dato ini ang agimulmula ti iklog. No, yung agimulmulan tayo ti iklog yun. Inya ngay ti kwaray niya. Bunga na ngay mo. Ngiga ka mo, nariga ka ang katungtong. Namagam na nakapanganan ti agoy uy-uy nga bukal. Nakapangangkad agoy uy nga bukol, madam. Kabungap. Tabungawaan. Datoy naimas dataw. Uy, nag-imas to. No, isambol mo ang kastago. Isambol mo tapos. Ay, haan. No, isambol mo tapos nga kasatagap. Hamad. No, isambol mo tapos tapos ilwam. Isambol mo ilwam. Damdama gumpugal. Nya sige mo. Nya. Nya day dagoy uy nga nagbukal. Ang agoy uy-uy dati madam agtiltil layaw. Uwa, nagtiltil layon dajay. Dagoy uy. Ang pababa na kasjay. Si Kangay Mag. Ay, virgin kapay. Yang paisaw. Bakit ang Oh, problema? yang paisaw. Ang kapay na ka-experience, uray pulat na ita. Wala na di maganti lang kay mo.
uy nga nagpukalantay. Kung kasano ngayon nanukwan, ititam latan, kasi nitay kayang latan. Mahina, walang pakialam. Sige nga, nakapangan ka taguy-uy-uyan. O di na minsan nga rabiin ang anak taguy-uy-uy. Inya oras. Alas 11, tirabiin. Wow, sa So, hindi na minsan nga rabiin, nakaturong ta ka, mag-uy-uy-uy, tinurugan na. No, agoy-uy-uy nga bukal, kasoy dayta. Kasoy, ang abuto, si Kamo nagatong upeng. Nila ipagpagam. Kapatay di klase ti manay. Klase ti maneng. No, koraw nga manay, important dayta. No, nalabak di manay, native dayta. No, manay nga bubuksilan, ilalambong dayta. No, manay nga nabasa. Manay nga nabasa. Maninga na basa. Ang kalma pali nakagsalud-saw. Tagalog, Ilocano, sir. Tagalog. Diyan, nagkita ka tilulungkay. Naikano ka aganak. Kasi kung kansama, Puro aganak ka po, pati labang awin, usan di puto. nakikingil. Ay, tanay. Angkal, nakaramang kan tinabasa nga nagbukaya, nabasa nga manay. Hampay. Angka, selama din sa mo, tiring na nga nagsalud-suda. Pag-dispensar ano ko, ay dati-dati nagwagwapo lang yun ng basita, nasadsadya. Nakaramang kan, kinabasa nga manay. Wow. Well, Kano ka nga nangan, tinabasa nga man eh. dinauni nga panangan mo. Taknaw. Dinaminsan mahal daw. Ang inatiraman na. Limas nilago nga mani. Naimas. Inya ti angong nadatang amanay. Ano? Nadangot na. Sorry po. Nasa beng. Pagkaw-kawong mo gamin, ano ba minsan? Sa balis sa kamanis. Isa ni Mrs. Mau, asawang, nasa beng! Beng! Uy, kinyak agak-agak safeguard. Kapay naman ay. Agta! Wow, pepay sao. Beng! Ay, ang maganda. Gagtuili ko. No, mani nga nabasa, kapuko dayta. Alright, ay natapot yung bukal-bukal. Ayan, awang pa'y matapo iti partner tayo adan ba? Na? Ada may guyod min apaw. Ata ijay bumulot pa kung may timay sa ijay, may sa ditoy, may sa liwar. Ayan ang mga dapay. So, agsubli kami apo damdaman o ready kayo to amin ang ganang kayo pa nga busy nga mangmangan ta ang mumingaw nga respeto apo ti kaanyaw. Wow. Ayan, so agsubli kami damdaman pasit apo at perform pa apo dagiti singers tayo. Nadaman dagiti request yo, mabalik kayo request kada kami. Ayan, dagiti kayo naman apo ti guest singer, mabalinlat tayo. Once again, happy birthday Sir Ben. And palakpakan naman apo ni Ingrid. Tawad natin sa lain Ayan, agsubli kami nga dagos damdaman pasit apo. Thank you.